Ari Ahmad Nur. Di man dari ke pa kaya bagyang utaya malang na piya rinig ka sa 8B. Aso mga loks tanong. Nato na rin ang uta sa mga loks tanong. Miya mangungkir ko. Ami ang mangungkir. Uy, kanda kiba kimi ang mangungkir aki gari. Kadira mo nakatawan so mapapadalam si kukuraan. Na hindi betek kakiran na miya mangungkir. Uy, hindi betek kakiran na miya mangungkir. Banga psaki aso mga loks tan na din na pagkasuldong ko surga. Ha? O pero nakadid na pakasul ko mga loks tanong si ko surga na kaya sobrang ka so nabi sallallahu alaihi wasallam. Di nga di mimitereso Jibril. Di nga di mimitereso Allah. So aki sudikat di nga katawan na amay kaya malagnap kasugub ka. Di nga katawan na iprelar ka to wala. Na kaysa mga loks tanong na di sila di siya sambayan. Ad nakakapta silang ko wala. Ayamiya ko, una-una po magitong nasusambayang, na makapasusambayang na lang, niya usliso ay manalag na, pagkapaso ay manalag na kuwan. Biyang ulo lang ang mga kuwan. Naku na. Nguta kaya tiro nga sa di tutunong-tunong sila. Na malag na, may apresiran ko mga kakapir. Mga kapir. May apresiran ko mga kapir. Mata na rin na, bener nga may asurong asurga. Bener ko miya kasong. Bener nga binimitire sa wala. Binimitire nga imato sa wala ka sa ngalan na Quran. Buhay. Nakaginga na nayaman lang nasa Quran na dinuditiron. Natiro ka no sa live. Na dinututulungan sa Quran na makalapas. Higa di mamaguman sa tamayo. Pangatake, pamaninta. Pangatake, pamaninta. Si ko mga pagarinyo, Mga sayra. ang mga sayra, na diniubo ditiron. Adid na magpakasulci ko surga, ay malag na, kakikibra mo pagarin yan. Why? Na, di ka sa nakidiin ki Ahmad Nur, iala na relay ako nga, uban na may asugugan kong mga kadusaan. Dan katarotos prinsi ko aga manarilan karak nila na kay di ka matao maririla Hindi pa na po sa mga sayra. di nga di pa na pausong di nga asaira. Why may taka kay Jabal Ahmad Nur na kedar kanoy man to nga yak sot miya manapir kanon na matunap kesuisira mo ko dakwah mga saira kesuisiran nung naki. Mga watap ko kayo. Huwag. Iman to na paganay na isino ko na miya kalalaki leon. Iman to na kagi misubrad na katiro ka na isino ba tiyo ka na kebelasan ng uta gula. Ay bu ka lambu na taro. Ay bu man to miya lamber ka na taro. Da gula ka. Mga watap. Huwag. Hina ko paganay mga pasad ka ay tiro ka na gula. Na so kini bulug yan na yung utabat yung ka na badmiyawa. Paman ang utabat yung ka na inaw, ano yan ang gula yan. Ini lebih yan so gula yan na lumiyog so kuwan. Na ayabu miya lambu na taro. Na miya ba na kaiman to ayabu ke lambar ka na taro. Taro. Wayaki ay mata-mata na kay kuwala. Agiyan na nakapkumbisa nga sa Pilipinas na ribat. Kapkumbisa nga sa nga amadak na tawa madasiran sang nga yaw pamanadawa. Dama mi dadak la Pitero Amistikon. Sangga ya malag na dawa Pitero yo pala mga bida. Allahu akbar. Benda ki Pitero ka bida. Bida aso saya, bida aso tablik sa ira ka benda ya nabi nga na so Piraon. Why? Mata-matang wala ka kaya labingan na sa mga Yahudi. Ilan man so mga so Umar, so Kalib,
Na ina ko masairan na Yahudi siran. Mga rata edat. Naso kaya pada lebih rasi kuwaga masikun. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na yaman lang. Namiada sa mga Yahudi. Iman to pa, buot niyo mas sa mga Yahudi. Ayan na nasuayo, na ipanabaliw. Ayan na nasuayo. Palay baga kaya tiro ang anda ka matatago sa ranaway. Iya pernah kaya atero ako rin na kay Ahmad Nur. So kaya puli nga sa naya galabag ka na malag na pagilay mo sa mga itbing. Pagsibong ko lang na sunso kaya pa ka kaya tago nga sa ngari ka na sa apoy. Patrol kadaga ko marites patrol lang ngari ka ng mobil. Di nga kapantang laman sumia nga unang tanong lagi yung takamali anong pagariran na sipungan. Sa dawana sa pangengka so paawin mo pagaring ka. So paawin ka na sa panganuan.